Kaya ni bataan ni ay. Ibulabog gid mo akong paminser ganiya ba, palandong ta. Buwangan, Gidamay oy. pa akong mekaniko. Berhol, Ah, ber na to. Pero ilang kaon ka na da, birthday mo ka. Na pre, birthday wala kaon. Muwang kita na. Ana si gidugay niya. Ay, humana yung trabaho. Bang! Ang problema na ron, gutom na kayo. Asa ko maniudto niya. Uy, libre pa niudto niya. Trabaho na mo diri eh. Ay, tama. Ano yung birthday dito sa unahan? Ang problema, wala kong masakyan. Sa nasakyan ako ron ha. Nagkandi ko daw kong sakyan. Hinay po kayo maabot ni. Nakasampay po kong engineeran eh. Ah, mangita na lang kong kauban ron. Ya, amigo ba? Para sure ball nga naadyo ko yung masakyan. Kaya kay gutom na po na ba? Atiko na nako, pangitaan akong paraan nga maatik siya. Kaya para sure ball, ang ubanan di ko niya ba? Magaling kang kupal ka. Grabe initas balay ay. Ay dire kay landong, hangin pa jud kayo. Grabe, inita baron. Uy, uy! Uy, Oh, unsa ka diya? dire nagpa landong ba kay igang is balay at inita. Landong nga berti manginita diri. Agaw kay landong ba init kuan gid kayo, hangin. Di na ako tuyo sa mga ba. Ano dai? Nakay mga kailan mekaniko diri. Mekaniko. Na, Ah, kaya ako'y palitunon nga pidika ba niya? Di di ako swito, mas maayo man na mekaniko dala. ha dapit dai. Ah, ito sa kuan ba, unahan ra. Mekaniko. Ah, maka Na, kailangan gamit ka sa ato to. pumunta kay dahil bugay mo ditso ko dito niya, paliton ako ditso niya. Wa ko balo makina, tagingting gani kay to. Maupod. Tara, tara. Tara, tara, tuwa Tara. ta. Si madugay ta ba? Oh, na nga makinig ko kung gisabot mo. Oh. Ay, mo rin na siya? Oh. Iskit murag maayo gid siguro na ba? Ay ay, ah, kayo. Oo, tara, tuwa ta. Tara. Ay, Ay, bye. tara. Basta Ayaw ko motor, ayaw ko motor. Ah, nata siya ipakuan sa mo ba? Unsa ito bay? Ay, pidika, gidila sa kuha ba? Di ka? Oo, kabalong silip kung makamakina gud. Ah, dali, rakay na. Isa mo itong unit guys. Lumbag man ko nga motor daw. What? Ako ni balaan motor nga manumbag bay. Mo to ilang ingon. Asa man na ron? Ah, ito unahan ra. Sige. Sabay ko mekaniko no kay yung kabalong tanaw kung mga makina ba. Sige. Ya. Tara. Tara, Tara, may sakyan na to ron. May sakyan. Ah, sige, timing kayo kay nako dala. Kuan rin ilan? Ah, nagdala ka? Oh. Ay, mo rin eh. Oh, kuan ni. Tara na to gamiton. Yan lang. Ako na ito bay, para aray kuan ba. Magaling kang kupal ka. Kay mo bay. Dito ko bi. Dito ra kao, kay diri ko. Sabi di ni mabre, dili lang kami. Luka, gidi mo nga ma mabre man na. Awar ko daw. Ano nun? Ano ko? Iskot no? ba? Kung dai, gadugay ko ba? Ignorante ha. Wala eh. Taga bukid ta. Ignorante ka ba? Imo din kayo bay. Biyan mo na. Sag dito? Man to'y daot tong motora to. Tagiya may daot ato. Tara. Ah, bantog ra. Tara. Asa naman diri dapita bay? Tugnaw na kay ba? Paita ni eh. Ito bay, gijamming mo siguro ni bataan eh. Itingnan igang nga nang dawas kay ko dito sa among balay no kanang igang kayo nagplandog ko sa init. Karon iga igago na pugo nimo piste. Ah, eh. Timing gini kay mong nahulong diri no. Kay diri man. Naman diri. Pero i-plaster sa nato sa kailan dito sa may gym kay aron makalarga na ta ba? Ah, Makatuwa pwede. na to. Pwede ra dito day. Pwede naman di ang parking sa gym. Ah, sige sige tara. Tara dito ro. Easy man. Buka. Una siguro dito. Dari ko, ko. Oh, tanaw daw. Ah, wala. Andre, tulog ang nagkuha. Gago. Tawa. Duy, duy. Uy, narata diri, uy. Narata diri. Ay, dali bay. Diri na buwan tugtug magadya. Oh, lami magitugod kay init pa. Di mo ko eh. Ay, lapit ay. Kaya pag mo eh. Ay, nakatuog ko ba? Tugtog, maganda nga. Dali ta. Ikaw mo kay God, nakatuog ko. Yatay, tara eh. Nya asa man ron? Adto to. Ah, madapit bay. Ikaw ra binakatultul diri ah. Tara. Ate, grabe to diri oy, nga ibaligya pedicab diri doy. Ilahi mo gyud akong tuyo diri bay nga kananalay makahatod sa kuha ba nya ana ako'y masakyan padulong kay diri. Kinamo ko'y birthday diri karon. So, Magaling mga kang ako lang ta. kupal ka. Tara dili pud basayang yung adto diri ba. Tara. Taya di ba tani ay. Gibulabog gid mo akong paminser ganiya ba, palandong ta. Buwangan, Gidamay eh. pa akong mekaniko. Berhol, Ah, berhol na to. Pero, ilang kaon ka na da, birthday mo ka. Na pre birthday nga walay kaon. Buwang kita na. Ana si gidugay niya. Ano may kaon doy. May kayo no, sansan yun ni ron ba? Kaon talon, lalo. Latik ta, kaon ta. Happy G bay. Ito siguro to. Ano, bukad ba? Ano, bukad ba to? Kaon to eh. Wala mo bay. Yan na namin humabukad doy. Tao. Ano? Mo na ko eh. Trip ba? Ayos na sana, wala may kabutangan bay. Bay. Ah, maka, tara. Oh, tara. Ah, ulit kag bringas lagi. Jangan di-scam di kami ano. Nagpaton-haton rin ah. Labi wa pa nakuan, katong din ang tinaguan ba? Kibinit. Ay, nasigdagang istorya dia. Pasi na ta, masakpan ba taron?